What's the style? Pagdumot style! Di man ilang din. Ngayon ikabot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko dyan ikaw. O batas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihabol ko kanino ang langit. Lipay ko. Nagmahor ko. Lipay ko. Kasilag style. Di kasalagan ko ikaw. Pagkalimtan na hinilanta. Dili na ko gusto makita laki pari mo kanino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Maigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Hildo, ginaingon, wa ko'y tuyo nga makigtipon og babae nga may tag-iya na. Kung naitabo man ang tanan, o sugo sa kapalaran, muning naitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. TV nga guba, ayaon! Electric fan nga guba, ayaon! TV nga guba, ayaon! Imong na nga guba, ayaon! Dali doon. Oy, doon ay guba. Nakipaanyo ni mo doon. Doon na kay guba? Oy, inting bayot! Nara ko! Unsa ipayo ni mo bayot, ha? Unsa? Ha? Okay. Okay. Okay na. Kusog na kayo mo andar ang imong electric fan nga tulo ka buok, ha? Oo. Ay, Tanawa. pagpagpag buhok tayo ni Uy. Oh, di lagi mapad pa di mo buok. Patikas pa buok. Salamat. Yan na. Naayon na kita itaon. Ang tulo na ako kaguba ng electric Okay, fan. ayo. Okay, kaya. Pero may akong Bernan Tugildo. Ako ano na, tag 100 lang ang usa. 300 tanan. Kaya tulong mo na. Oh. Puno ko ni mo sa kalipo. Mag-ano ito. Mag-sure niya ba yun, tay? 2,000 pesos, ha? Sigot niya. Okay ka, 2,000 pesos. Plus 3 pesos. 2,600. Tagaan ko. Hata ko ni mo dyan. Basta, sugot ka. Mag-ano tabi. Hindi nga. Nagkinanglan na ko kwarta ron da. Saan kinanglan? Kinanglan ko. Kanya. Pila yata ni man ako? 2,000? 2,600. Sige. Asa man ang bayad eh? Mani daan bayad. Uyahan ako ay. Tagbabay ko ni mo do. Takuha sa imo ang hildo ay. Ay, taas po yun. Taas lang yun. Ay, nahanghang. Sampot ko rin. Sige na bayad ni. Magbiyan ako din nito. Sige na. Sige. Ano? Adawatan ni. Sa kalibo? Ako ni bonus ni mo. Uy. Kasi na ng laki nga, may gamit na ako, no? Ay, di agad ni hangog maayo din ako.
Kaya gimihap na sa mayo, gini ako sampot. Mga dako ay taas pa kayo. Padawatan eh. Ay, salamat kayo. Okay, gidungagan mo sa kalibo. Dagang salamat mayun. Mao pa, hindi? Uday! Dito? Uday, oy. Pag kumanuang sa akong tulog ka electric fan nga giayo, ako din siyang ikuan gihaylo og kwarta. Ako gipagamit tayo eh. Karon magamit ko siya ba? Nya ka magamit si ko niya. Ay misugot siya oy. 3,000 pesos ang akong gihakag niya. 3,000 pesos? Okay Roy. Ako manhang man po. Tagang hang. Only na. Nahatag na ako, pero nahang siya na ako. Nahangan ko eh. Kaya katila og hang yung kay pretty. Nakuwas kang ko na. Kung sa iyo. Kadal ka yut eh. Ano, dito nang gisulti ni mo yut? Oo. Nahang day. Ate, o lagi. O lagi. Ano ka matuo, no? Matuo ka? Hala. Italawi siya. Tilawi, patilawa. Ikaw eh, sabat diya uy. May bana na taon ko uy. Day, may banan lagi ka. Pero, piyakok mo kayo ng imong bana, day, oy, natubangan. Klaro kayo ng gamay, day. Gusto ka, day. Gamay, pero ang kanahan, amaw gyud. Nakadungkong pagkit ko nga, may kabit ko, no? Mao gini ka sa koron, day. Basta nga, laki nga gagmay, no, magbuhi. Mga bitkin, no, kay, mangita man sa nila, babae nga, gagmay sad na Ingkay kayo ay magusto dyan lang gagmay sad kaya ako dako dyan niyo kaangkon ko anak pero sa naman nga mo man gini ako bi doon sa nalang untan niya gud ko nung sa may naas iyang Paris ay pero mga tana ko bi tana ko nimo wa ka mangandoy nga mo pila og dako taas day malo wala kita ni superador ang tandang mga business akong bana yan lagi kong ibiyaan nakiktaban siya siyang kabit buutan man ta ko nga pagkaasawa apos nga nang iya man ang gibuhat na ako nga naman Doy! Kasi man, Doy! Nano yung busy sa imong bana, Doy? Ha? Nana ba? Wa na bayot! Bibiya ng salbahis! Nagkingsaban siyang kapit! Ay, gila ko eh. Ay, sila aking mana nga way ayo. Siya ba'y gamay niya? Upagila. Ay, gamay niya, no? Kalug siya og utok. Wala ko'y mahimo. Upay gamay. Ikalimutan na lang na ako siya sa hingpit. Pangita na lang kong laing laking ipuli na ako ni ate. Kanya! Ano gusto? O na, pagitag lang laki, malo. Oo ba, tayo ito? Bibiyaan si Mulong siya ba na? Oo, ito. Uy! Hindi nakikitaban ginig sa iyang kapit. Nga cute ko, no? Oh, ang siya cute. Ang siya cute tayo. So, kita ko na iyang kapit. Ay, cute kayo. Aw! Gamay. Mo ba? Hindi samang malunga. Dakuang pagkababae. Ano ba yan? Pero abi ni mo tayo. Dum-dum lang ta. Pero ganahan kay ko na tayo. Ganahan ba ko ng malo. Pero dili nga siya tayo ang akong ganahan. Ang iyang kadakon ba mo yung ganahan? Mo't mo ipasabot ka ganahan kag babae nga may gidakon nga murag ato silingan nga silisa. Ha? Oh,
Oo, na di ba na? No comment. Kombinat. Nay, di ko gusto na babae nga gamay kay basin mamatay kung ako may labton. Astos. Di ba, tay? O, kita may kasako, atay. Kuyaw yung malibol do. Oo. Tindak ko anong imoy. O, kita kang batay, kanang bats baseball. O, Di ba? ibunal di mong itik, mamating itik. Mo gani. Murag bakti mo itunggal, grabe. Pero, tay, babae nga dako nga daga ang gusto na ko, tay. Di ko anang dunay ba na. Daga yun ang ako, tay. Daga nga dako ang akong gusto. Tay, ito. Ayo electric pan dia. Gubao electric pan ayahon. TV ka guba ayahon. Oy. Guba nga nong ayahon. Ay dako nung ako agir da kay 5 ka tawo na nagpaayon ako. Pero masin lang ako kung doon na magpaayon ako. Ay, TV ka guba ayahon. Amo dia TV ka guba. Na? Electric pan nga guba. Tamo dia. Hoy, may tao din. May ningog ring lugaran sa maniningog. Nalindo. Dinagkaitaan nyo. Ha? Utang mo na na ito. Way utang bayot. Ay, baala ka na bayuta ka. Way utang. Nebaw kung kay payo na ko. Palupot na sa kabayuta ka. Hindi utangon. Bahala ka niya. Ebi nga guba, ayun! Electric pan nga guba, ayun! Yano. Uy! Kuan, nagtubon to si Malong ako. Nakitanta ka. Oh. Matuon ka sa ilang bay. Unsa to? Daily na? Doon na ipaayo si Malo. Doon na sa ipayo? Oh, guba ko no kayo ang iya ha. Ipaayo ni mo. Unsa to? Unsa may naguba niyang appliances, ha? Ambot, unsa? Ato alang, basta guba ko no kaayo ang iyang ipaayo. Malo. Unsa ko ni pagkaguba, Naghubo na magkatanan sa kuwatubangan. Di guba sa kumpanya akong kasing-kasing. Ug mo ni gusto ko nga imong ayuhon. Unsa? Ato. Uy, kalamian na ayun. Uy. Ay, ni barug man, ni barug. Uy. Allah. Sabi, uy. Gugigil ko sa biyagan. Ako manoy mo giayo. Ako may mga ayufay. Uy. Basta ko makaihi. Katanas ang kwarto na dayo. Lami, wak ka ihi. Bakit kami anak ko? Bakit kinapagpagpagpag sa'yo? Kenapa nak? Aku gamay ha. Hindi. Lami, away. Lami, ani mo malo. Lami, ani. Lami na kay ikaw. Lami na ikaw. Dalibi. Kung na ako. Dugay, hindi mong kahubo. Ganihan akong gahuat. Ang labiha. Labiha, di ko dako niya tabagin ako. Agay. Balang ay
sakit nga. Ano, agay. Ay, akong ginahan ako kaayo. Hangul. At bawa ko mag-blaster na ko higda ha. Isod na lang imo. Aron makatilopod ko dako. Higda na ko. Ready, go. Ay, Kalami pa to. ito. Murag suyo ako. Uy, sabi niyo. Suyo pa na. Ay, nag-ulit niyo ipulit na nakatakumbana. Mag-libre na sa. Malung. May nitabo din naman ito yung gayon na ni Malo. Masa nitabo naman, agad niya naglipin niya. Bisan nung ko, kapan kong makita o balik ang iyang bana, ubiya di kong Malo. Kapan, wa na maging mapakita ang iyang bana. Mao nga, nagikuyo na lang ko niya. Dili unta ko gusto nga, ninyo ang ako gikauban sa kinabuhi. Kapan, maglisod na kubdiya niya. Kay nahigugma naman ko niya. Maong maglisod na kubdiya. Mga mga kasama ang kaagi ni Hildo din hining tulumanon. What's the style? Maglisod na og biyae style. Kiniwang sugilanon gisuwat ni J. Badayos. Dalit sa RM and Drama.